University of Santo Tomas, General Santos City Campus, nagpahigayon og seremonya nga nagpakita nga pahumanay na ang main building niini. Ani report ni Argil Relator. Human ang upat ka tuig gikan sa groundbreaking ceremony. Gipahigayon ang topping of ceremony sa University of Santo Tomas, General Santos City Campus main building. Kini usa ka tradisyonal nga seremonya sa construction site diin ibutang ang last beam sa taas sa estruktura agig pagmatuod nga pahumanay na ang building. Gitambungan kini sa mga tag-as nga opisyal sa UST main campus sa Espanya sa Manila, GenSan City LGU ug simbahang Katoliko. Nahimutang kini sa 80 hectares nga luna sa maong universidad sa Barangay Ligaya. Ang 6-story main building maka-accommodate og 15,000 ka mga estudyante. Dunay 77 ka classrooms ug 25 ka laboratories ug uban pang pasilidad. It has a semblance of the UST main building in Espanya, but the difference is that this building is much bigger in size. But the building in Espanya is more historical. Buot sa maong universidad nga maabot sa Mindanao ang Formation brand of Catholic education. This is not just a replica of the main building in UST Manila, but we are looking also with the architectural designs also that is well fitted with the Mindanaoan culture. Gawa sa pag-offer og mga kurso sa kolehiyo, gilauman sab nga makahatag kini og trabaho sa mga Mindanaoan. Not only for GenSan, not only for the region, but I guess for the whole Mindanao and the entire country. No, yung ating, syempre, yung ating education, no, na ma-upgrade natin, ma-further develop natin. Tuig 2023, gikatakdang buksan na ang maong universidad. Kauban si Mel Culminares sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.